Kahimtang sa panahon ng latest news. Diyan sa itong linya ang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Joseph Merlas. Sir Joseph, may adlong Sabado. Mahayong adlong Sabado usab, Sir Ariel, og sa itong mga sukintik paminaw. Muna itong latest with the update para karong adlong Sabado. Natay duha ka low pressure area nga gimonitor karon sud sa ato ang Philippine Area of Responsibility. Una ni kining low pressure area nga atong gimonitor pa kagahapon adlaw ug nahimutang ni karon diha sa 85 kilometers amin ang silangan nga bahin sa Infanta, Quezon. Ang kaduhang low pressure area nahimutang diha sa West Philippine Sea ug sa atong latest na data ang maong LPA nasa 125 kilometers kasadpan nga bahin sa Iba, Zambales. Kining duha ka low pressure area ubos ang tsansa nga mamahimong bagyo. Sa limbahin kining habagat o southwest monsoon mo'y nakaapekto karon sa Southern Luzon, ingon man sa Visayas ug sa Mindanao. Maong sud sa 24 oras ang dakong bahin sa Kabisayaan natay mapanganuron nga kalangitan ug nay katag-katag na mga pagulan ug mga pagpanugdog ug kilat. Samtang diri sa Central Visayas area karong buntag labi na sa probinsya sa Sugbo, sa Bohol, man sa Siquijor, masayag o landag ra nga tempo sa panahon labi na karong buntag apan sa hapon ug gabi nagpabiling taas atong tsansa ni mga pagpanag-om inubanan sa mga patak-patak o say katag-katag na mga pagulan, pagpangilat o mga pagpanugdog dala aning habagat ingon man hinungaw sa low pressure area. Mong padayon gyapon tang magbantay sa mga posibleng pagbaha o pagdahili sa yuta labi na kung makasanati o kusog-kusog na mga pag-ulan. Para sa kentang sa atong hangin o kadagatan, wala tay gale warning nga giisa, maong ang tibuok Visayas na hihinay ngadto sa kasarangan nga hangin nga gikan sa habagatang kasadpan. Ug atong kadagatan ay malinawon ngadto sa kasarangan nga mga pagbalod. Sa Cebu atong dagat mohunas ni sa alas 10:42 sa buntag nga nagimabon nga 0.2 meters ug motaob sa alas 3:21 ugma sa kadlawon nga nagilawmon nga 1.5 meters. Ito ang temperatura 25 to 30 degrees Celsius watong haring adlaw ni subang sa alas 5:33 sa buntag ug mosarup ni unyang alas 5:40 sa hapon. Ug mo na tong latest gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas do Este, Chris Joseph Merlas, maayong buntag. Salamat Sir Joseph, may buntag sa Pag-asa. Welcome sir. Okay, bye-bye. Bye. Inyong debate si Sir Joseph Merlas, ang atong widow specialist mga gikan sa pamukaw Pag-asa Mactan. Cobra in Nga action. nagato sa itong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw ka Sabado. Salamat ni Sir Joseph Merlas. Ug bayong buntag sa Pag-asa Mactan. Kahimtang sa panahon ng latest news. Balita-bitan sa TV stations. May pamukauban kang Cobra in action. Nakahangkat o paminaw sa'yo sa kabuntago.